Happy Appreciation Day. Akong pasalamat na usa ka sa gikuling sa Ginoo nga naglingkod niya upang maisatupad ang kagustuhan ng Dios para isangyaw ang iyahang pulong ngadto sa mga tao. Salamat Pastor sa imong sakripisyo nga bisan pa sa pagsulay nga imong agian ug kalisod sa imong pagsangyaw sa mga kaigsuonan nga sa gihapon ka nagpabilin ang imong kaabtik sa paggani sa mga kalag upang sila makabaton og kaluwasan ug mahilayo sa daotang mga buhat. Salamat Pastor nga ako nakaigsuon nimo. Proud kaayo ko nga na ako igsuon nga naglingkod sa Ginoo. Naimulat kami sa katotohanan upang kami nga dili mahisalaag sa kadaotan. Salamat nga wala ka musibog sa pagsangyaw. Bisan lisod kaayo ang imong naagian nga kung moadto ka sa bunbon, bisag ulan, bisan overloaded mo sa motor, o kuyaw sa dakop, apan wala gid ka musibog tungod kay para sa Dios ang imong gibuhat nga gisalig ang imong kalag sa Dios. Usbon ko, bilib kayo ko nimo, manginaot ko nga tagaan kapag taas nga kinabuhi upang sa imong pamilya ug ilayo kamo sa disgrasya ug sakit. Dinhi na lang ko kutob. Happy Appreciation Day. God bless. Salamat Pastor. Ay mga pagpugi sa imong pagtuwa o pagkatod na mo para lang sa Happy Pastor's Day. Pastor ini dako ko pasalamat kanimo Pastor kay may gidugayon na ang imong pag-alagad diri sa Barangay Bunbon, Sitio Bandila. Pagpasalamat usab ako kanimo Pastor nga wala ka mobiya sa pag-alagad kanamo ug labi na gayud sa atong panimbahon sa matag Domingo ug magpasalamat usab ako sa imong pamilya nga mukuyog kanimo kanunay. Happy Pastor's Day sa tanang pastor ug ilabi na ni Pastor Rene Barrientos. Mayong adlaw Pastor. Nagpasalamat mi og dako nimo Pastor ug sa imong tibuok pamilya sa pagkugi sa pag-ari diri namo sa bukid, init man or mag-uwan mo ari jud ka para makatudlo namo sa pulong sa Dios. Og thankful kay nimo Pastor nga ari jud ka namo og nakabig ko sa pag-alagad sa Ginoo. And God bless po. Happy Pastor's Day, Pastor Rene. Daghan kaayong salamat nga ikaw nagpagamit sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Salamat Pastor Rene nga sa kanunay always ka nagstay humble lang. Always ka nagstay humble ug always nimo gipataas ang ato ang buhi nga Dios. Salamat Pastor Rene sa kanunay imong gina-endure ang tanang kakapoy, tanang pag-uol, tanang problema imong gisalikwan. Instead, you go for it. You go for serving God. Even those things, salamat nga wala ka nagpadala at nila. And thank you sa kanunay sa nagpabilin o nagpakita sa imong gugma sa atong buhi nga Diyos. Especially sa imong pag-adto sa bukid o sa pagbalik diri sa ato ang simbahan sa May. Thank you so much nga imuhang gina-endure ang tanang kakapoy, tanang kalabad sa ulo, bisan pa sa uwan, sa bagyo o kainit. Still, wala na nahimong hindrance nga sa imuhang pag-serve sa atong buhi nga Diyos. Thank you for being an instrument to us, to everyone. Imong masugatan nahimo kang instrumento nga gigamit sa Ginoo to change and to let them know who is Jesus in our lives. Thank you so much Pastor Rene, and know that we will always appreciate you. We will always love you. We will always support you. Salamat kaayo Pastor Rene, and thank you so much sa tanan-tanan.
Happy Pastor's Day! Tama ka, Pastor Anilio. Ako, salamat ko sa mga pulo nga yung mag-share ka na mo, Paul. Pulo nga makausap ka na mo, Paul. Paul, padayon na sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Halag ng upaw, Paul. Basta ko hapo. Maayong hapon sa tanan. Sa atong mga tayo sa inyo nga ani karon. Especially na sa atong pinalanggang pastor Emilio Barrientos. Karong hapuna atong i-celebrar ang paghatag og importansya sa atong pastor. Pastor, I appreciate all of your efforts and sacrifices. On behalf sa mga problema, kakulian, mga kalisdanan, o sa tanan ng mga circumstances na nagpabilin kang humble. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi na ikaw nagpagamit ka sa iyang buluhaton ug alang sa atong katuyuan nga magpadayon ta sa pagpangalagad hantod sa pagbalik sa atong Ginoo. Pastor, nga bisag unsa nga bagyo or low pressure nga mo abot sa atong kinabuhi, ato lang isalig sa Ginoo. God bless you and your family. Good day, Pastor. Happy Pastor's Appreciation Month. And we thank you for your service, especially sa Bonbon community. And we love you so much. We're always praying for your good health as well as your family. God bless, Pastor. Hi, Pastor! God bless! My message for you, in your work as a pastor, may God fill you with the Holy Spirit and enrich the lives of both you and those around you. Thank you for your service and know that we all appreciate your hard work. And my message for you, Pastor, is we are always grateful for your kindness and goodwill. You are a blessing to everyone. Happy Pastor's Day appreciations. Pa, thank you so much. Itagaan ko pa nga nasama kanimo na gwapo, buotan, kulihan. Nadyo ko'y heart sa ministry, nadyo ko'y heart sa bulhaton sa kamayaan sa Ginoo. Naaka nagapabili, nagahatag kalig-on sa panahon nga dunay mga kaigsuunan nato nga namaluyahon anaaka mo encourage naghatag ka kadasig sa ilang kinabuhi, pili lang makatabang sa financially kundi spiritually. Naaka nga mo encourage sa ila. Salamat sa Ginoo pa nga naghatag kanila o paglaom sa ilang kinabuhi, magapadayon sila. Salamat pa nga kanunay ka nagahatag o advices sa even especially sa mga youth, no? Nga naghandud ka nga encourage sa ilang kanang magpadayon jud, magpadayon duol sa Ginoo, dot sa Ginoo nga kay hibaw ka nga ang mga batan puno sa mga tentasyon. Salamat sa Ginoo pa nga una kay kasing-kasing ang mga advice sa ilaha na diha ma-learn sila, aware sila sa mga kahilayan ni kalibutan. Salamat sa Ginoo pa diha sila matutuluan sila sa dalan na hanay ang ilang dalan nilang pagkalakbay. Salamat sa Ginoo pa. Salamat sa takers at ang pamilya na encourage panahon ng discourage ka pero mga problema, mga unos o bagyo umabot sa mga umabot sa mga di ka mo give up tunod sa puling sa Ginoo sa iyo ang kanong panayon maghatay ka gugma sa inyong sanong pinawag ka sa iyo. God bless and I love you.